Kinikainit sa kong lawas. Ako na rin giligo aning daplin sa baybayon. Kanay tubig. Kay parang nga bugnawan ay akong kalawasan kay pitik inita. Wa ikapsulanan. Mupay lumsan na lang. Aron ang problema mawag lang. May kay di yun ka maunsa kay perti mabawa. Pari-parihar na ako katasa. Dili ko magpatungod kay nay mo agi makita ang ilaha. Ay karami. Daw. Sana all. Lamian sa tubig. Wow! Kani may tubig kay murag yung tubig. Nasik tao nga naghubo. Pasik luguson ko ani. Parihara ba may kutsura? Basam ko. Nagkapumangan ko kinabuhi. Ibuwagan ko sa kuyap. Wala, magkaunaw na. Nalandyo ko kiko gani. Kay, wala namang kita maibog na ko. Kay, pulti kita mo kuya na ikong panagway. Wala. Aray ko dili, aray, mag-iko ko, aray. Muambag ko din sa sapa. Kay, wala gay, maluoy na ko. Pero ari-ari ko napikiran ang laom-laom ko. Ambag kay, mabiang niya ko diya kay Moy Tubig. Ari ko mambag yari. Puslan, wala maginagbahala ko. Muambag ko din, mag-iko ko. Ay! Ay! Doon sa bangka! Gano ka? Gano bangka? Pakamatay ko! Gano mabawa sa nila yung bakan? Kanihar ako rin, nag-disturbo ka. Nagpabusna ko sa kainit. Ayaw kong bugis! Ayaw kong bugis! Gano nagikog ka na Ayaw! kasi mabawa? Ayaw kong bugis! Ikarasyo ko yung magpakamatay sa Ayaw! kumain sa pa. Ayaw! Ayaw! Ayaw na na! Okay, yung tamas-tamasan. Ang imo ko karingon. Kingalan. Huwag ka katilaw, babae! Kisa man may mulingin ako ba nagkaya? Pwede mo pati ka lang naong ka! Pati kang naong. Parihara tanduha. Kingalan. Nga di ka makita. Magunong ta! Kay mahal ta ka! Aray! Sakto na! Bakit? Nakuha na yung magdabulong! Sakto na! Ayaw na ko tiwala! Minahal! No, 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 no. Ayaw!